Tuloy ko sa gang mas be kay ko ginawa. Lihog. Dan ako guys sabay. Ay salamat. Huh. Ayo. Ang suya cake ni sa yan. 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 Mickey Mouse yan. Takus mo lagi ni mo. Di man magtakus. I love you. Nagpasalamat ako sa gatag. Salamat sa kayo. Para to ang nagadi. Di man ako naghatag na nina. Salamat ate. Di ako to. Salamat ate. Halipay po. Asa dalitang sudadari dong. Asam kayo batang? Ala, wala kita kagawin na nagagagarsiya. Nagagagarsiya. Halipay ba ka? Kalamigan lagi harap sa katupaw na day. Nabalik. Uy, ako naghanag cake. Pahilis yun. Pahilis. Ako ice cream daw. Basig matagak ha? Sure, nice. Ano mo dyan eh? No. Ayun na. Grabing kasihag mga tao. Andiyan na naihatag. Hindi ko anak yung mga nag-ampay. Hi, Ti. Udah sa Ti Julie. Dito. Hi. Hello. Apat naghangkuan kaluha. Hi. Kaluha man eh. Mag-ilis ako. Okay guys, so mag-ilis ako guys. See you later guys. Ang ganong singat ko na. Magkuhan na tansa kita. Grabing kasihag mga tao dani. Saan naman eh? Kasi ko na. Kulitin mga chef cook. Laro, ilaga ito na. Ayaw mo hilo na yun. Tapos Mickey Mouse, dahil. Mga na namin kayo na taghiwa, na taghilo sa likod. Nagyang ganahan yun. Shush, ginoko. Magpunaw ko. Katong may dugdugag. Ano ba yun? May pinapagdali doon. Wala niya, lagi. Hindi ka na kuha niya. Naparay, misis sa ginahan sa naghatag. Ato, ligay min syugan. Aginahan guys na ako na yung misis sa naghatag sa Mickey Mouse. Salamat ka, Diyos, naghatagan na. Hindi masyamang pa-mention pero nakailan ako. Salamat ka, Jo. Diyan ka lang eh. Basag ako ganina, pagkuha na ganina. Sige, basag swagit-swagit. Ikaw ito. Ara, basag nagkata kay abi mo ko ganang cake rabito nga normal ragamay. Pagkuha, pas badzi nga na ito. Ara, maday matua. Dali ka. Diyos, dahil siya. Sus, tabangan na tanaway. Liliya, bitin niya. Tanaw na. I love you po. Tanaw na. Liliya. Aray, pa ba ka? Happy birthday. Hilak man. Adyo ka hilak. Hirap ka, day? Lubaon magang nanay. Ano bang mangaway man? Ano ba mang lupa naman? Yes, kay birthday, magluba man. Kalamihan lagi. Nalipay kaya? Adyo tanawa. Parang na-cute. Kunay lubaon ka. Be, happy na. Agi mo kay Dash, birthday na kay Prusin man. Ano lagi ito? Agka-Italia na kay Mickey Mouse. Yay! Agi mo, Ben, sa lagi mo pag-birthday ni mo. Samot na ang jadang. Kay Nay Mickey Mouse na buhi. Nagawas pa. Mickey Mouse, lahi pag-ida no. Kuya ko nito, Mickey Mouse man. Agkalik sa kay Prusin man. Yay! Prusin! Nahawa mo kay Maulis kuya. Ay! Ang gawin siya ni. Ata mag-alurungag ni Kamal. Napagkalami, nagkagubo ka na sa Mickey Mouse lagi. Makabuhi. Alirungi. Alingarong nga yan sa makabuhi. Day. Dari ka, day. May lubaong ka na ako, Nay. Ano tuloy ka may lupa? Day, ngay ba? Day. Isa, day. Dali nga ang takpon. Yan na. Dali yan. Kaya ito mula ka. Huwag mo Mickey Mouse. Naan sa waring birthday girl gisapot man? Dali ka. Mamili sa dato. Arat ka lang may rabag sa nina, oh. Dali ka. Naan ba ko regalo ni mo, Day? Andiyan na naihatag, hindi magkanta, ha? Nako, regalo ni mo. Andiyan na naihatag, hindi magkanta. Hi, Inday, Badiday. Yeah, grabe mga kabataan, no? Ni mga bisita ngayon, ay sarap po mga igagaw. Kagana yun. Jadi apa yung igagaw? Wow! Nakalamig sadya, Inday! Uy, itas tabangan. Grabe. Sapaw-sapaw man, maramang dagang. Si Kinkin, manghud ni Kinkin. Ihi, tiktoker ng Karangi City. Magilaptan wa. Magilapte. Ano nag-away mo na? Away mo? Parang dua. Ngayon yung maghilaptan? Tipkat mo juga. Ako yung pasumulan na. Aga. Tuwa lagi tong kabanjid. Wa pa ganyan. Human, sige na magkaan, may batasan. Sa maniki mo na nila, ikaw dang? Gulaman. Gulaman.
Hani pa may lain dang, pa may lagi kalutong tutas na. Mating ni. Hoy. Kami, salamat. Oy, hala, gawa mo na nang gihatag ni mo nang. Salamat ka. Bago kining piting ni mo. Niniwang day ka. Ako, ito damit ko rin to, be. Bigay ko kay Mami Tiri, tapos binigay ni Mami Tiri sa'yo. Hindi na magtilaw-tilaw dari. Sige, wala batasan, no? Pag nila ampuy, sige, nagkaon. Ligod ka, to. Yan, alisa yan, yan. Nagpasalamat kang Ate Inday yan. Ha? Nagpasalamat kang Ate Inday. Hindi tayo isa ka nagpaburot ang kalungan gibabaran. I love you. Ang sa paburot kag balon? Hala, karon pa dyan na tarpulinan. Hala, luoy laman. Arang lipad sa intaw na pedaghang balon. Pasalamat dyan ni Hirlin nani. Maya! Kana, dagana ka na, bibi pas dagana. Kana po, 2019 siguro. Kato sa nipin ka na, litis na. Ala, nice ah. Nanggi-pink, malagi mo. Pink, kus manang, nanay po. Pink, mga cake. Ah, maroon. Ang mga cake, pink. Halaga jud, halaga jud. Ang ka-cute ang mga bata, lami pang tukon. Nga niyang ganahan, eh, daghang bata kay manggigil ko. Magsakit ang bag, lami pang tukon. Nag mga api, nging taon. Itarataan sa guys, inig mahuman nagpangandam. Kay mga isipag nga paus, mga bulilis ako sa hanggar din. Ah, garabig ship cook. Kadugsi. Sige, luto na mo. Fried. Boy, fried chicken. Fried na fried. Dapat isa ka ship cook, maado ni kay mga laki nag-ship cook ron. Duy. Patanawon ka na sa ngahos. Dako nga ri. Jesus, marusip da may mga kabug. Jesus tabangan. Unsa may mga kabug ganing padung naman nimo retire. Baho naman nila ang kabug na. Das on Regis. Ngano nagtinil man ka? Nadagang sa nilos. Ilabag sa nanay. Ato na. Mao ni gamatis. Ah, guys, asang isuris undoy guys, offline cam. Makita ra patangan sa. Mao ni tangalyara guys, deh. Nalang. Nga manok. Dede apoy, pinirito ka ng pansit. Mora aja. May mga cake, biko. Lucy na manigikan te. Jamo in the gym. Ay, gati zanit. Si Queenie ko na yung magdas pangagji. Na, ako yung ginong ko. Kalbaan man ko. Kamu rin magka-Japan sa ino na. Danan ko na sa ospital. Ito yung pinagawin. Ang sa imungan? Ay, Raisa. Imungan? Melissa. Ikaw? Ha? Salami doyog. Ngan? Salami doyog. Sarami. Doyog. Silami. Silami Doyog. Ag ikaw? Charlie and doyog. Shirley Andoyog. Ag ikaw? Kia Kil Gomez. Igan sa mong Richard Gomez. Ag ikaw sa imungan? Nixian. Sa imungan day, pag-asa ka day. Kinder na ka, wapa. Wapa, sabi nga ni mo. Kuan, Maya. Maya, sige day, pagtarog eskwela para makagraduate sa kinder. Dahil sa imungan day. Wilma. Sa may grado ni mo ron. Kani ka sa classmate ni Ninjo, indong classmate. Sa kinder pod. Kinder. Lo, ila mo pa ang eskwela day ha, aron mo graduate day. Aga sige sa imong maestra. Kano ka na? Okay, kana may sakto. Ni bitaw ko na lang. Papislong. Patay na akong papislong. Tuwa din sana. Ano kakabda na? Wala giligon. Wala gigunting. Kuan, alam mo na. Ano naman ako anak? Ay, nagtungtong gatas man. Di na ang itong. Di na may itong gatas man. Tanawa, naitak na lagi. Manjil kagugta na tada ni Ron. Agdan dito ni alauna Ron. Di pagkakaon. Smile. Ato palupig yan. Ato palupig. Oh, smile. Smile, ajo palapig. Ato palupig. Ngisi dyan. Tara na. Ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Okay, 1, 2, 3. Alisa yan, ganong na-adlit man kaning blue. Nakulbaan ka sa kadyo? Pero nalipay ka. Love you, ta promise. Abyo, nalipay ka? Kaya mga joke. Karingan natin. Ay, punta kay Arlene, dali. Dali. Lamat yan! Ara yan, lupa-lupa yan! Luba na! Lupa-lupa yan! Kilauman! Kiluba-luba na! Magkaon ko dali. Imo bitaw na! Ki! Iwan! Mickey Mouse! Lupa-lupa! Ang mabuhay na. Video!
Dai, magkaon ko dari na. Kain tilap. Kain. Kaon ko dari na. Magkaon. Ka na maiza, ka na maiza. Tete, butang ko na si Mong Naong nati. Te, Ate Ali, butang si Mong Naong ng Mickey Mouse. Butang si Mong Naong. Ay, papilit si Sang Naong. Sige, papilit. Papilit. Naglik sa balon, nalir ka buliit na nas mamaali. Talawas ti tatiri. Atir pala na ako. Happy birthday, Day! Ikaw na pwede papilitan, Day, Day. Mickey Mouse! Ala, Mickey Mouse! Hala! Asa man ni natay pa sa ano yung nanay? Mga naong rano ko ako. Sila na. Ay, nay. Mga nagway. Nagkatiri ora na. Lami, tamis. Sakini. Oy ni. Kay senyor. Agi si ate ora nag-amo. Bagagi dyan kayo ginudnud magtaman. Hala na pahak na lagi. Anay ay say ko. Hello, Day. Kagama. Sige, nagbalik ni Maron ka na yung badsan lagi ka naman. Teka, ako mo na. Ipanggit na rin ni. Uy, batasan na, apil ko. Nasa tatay lang gigugod. Sige, di po yung lagi na apil. Nasas lulo na. Wala ba kung lapis tawa, lagarang brief na ay! Brief na kayo! Ang kakinkin! Arang pagsakag na ang nakinkin! Agi mo kin! Kung grabing lunok, ang himukin! Arang lunok ka! Ihangat ko eh! Hala! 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 Sungkaban! Iring sungkaban! Ibalin ka! Tuplik siya! Abi kitila ko, Day. Nay, ano siya? Among gahing mga aping. Basta! Kasi tadi uling mana? Day!
guys. Hindi na ako kayo sa buwan. Titik! Napailimpiog na ang kang. Napailimpiog na ang. Pungi. Nag-uaw ni tatay. Tingni ba po? Picture minong. Direct quick picture. Dari bahay. Wala nagkahon. Mangaloy. Orang ding dagan ako no. Tago na. Ay napay wala. Skincare. Naon ni ate, nag-amo. Sana rin yung naon. Buwan na. Ang mga kayo na nag-apilagan sa nila. Gagawag na. Marami ka na lausan. Si Mayor, dyan ang gupa ha. Sorry. Gana. Lindar himan gidagpak. Ari man gidagpak at Mickey Mouse. Hindi kayo Wow, ako kay Boy dyan ang giingon. Hala, Queen, nabuta na. Hala, Queen. Dati na. Matagiring ron. Agsa-Ilia. Dali. May nagrabihan. Si Adoy. Dari, si Nanay, nanglamos na. Patutubang. Day, ali, gana ko yatag ni mo, dali. Alam mo yung tagli sa Bahala ka, dali, Day. Happy birthday. Abali na na. Hindi na lang mga pagkaon kay maka-hyper. Wow. Pinagisi. Uy, wow. Yes, dress. Isugod ko na, Day, dali, Day. Love you, the promise. Love you. Tatire. Kung lagi mo to bagta po rami. Na, nabisi buti sa nguyab.